Asa naman ako amiga nga bayot diri oy? Beshi! Beshi! May tao oy? Beshi! Beshi! Uy! Naramdi ka diha, dugay ka tubag oy. Uy, bakla! Uy, kamusta ka? Uy, okay na ko, uy. Uy! Dili din yung balay? Oh, Bishi. Bishi, hadok lagi yung balay. Mulai horror dire? Wala, Bishi, uy. Tabang! Sa to? Wala, Bishi, uy. Family bonding ra namo. Magtarong di ha? Ako na ba isa muli? Ay, da. Ay, kahit look, uy. Beshi, kinsa na? Ay, yak magulang, uy. Introvert. Kahadlok po na nanig barug uy. Noy! Naman ay kay bisita. Ano naman na siya diha? Ay, Bishi. Ako na magulang, uy. Takan na Noy. Naiulo sa bata dire. Ano siya ulo sa bata? Uy, ay sige gaya ga dihaya. Beshi! Unsa na? Uy, ako manghod ba na, uy. Nagmerienda. Pero anong tao man na? Uy, Bishi. Ganahan na siya karni, uy. Di na makaupanisal. Bet, pindi kong atay. Ako ang tinae. Siya akong tinae. Uya, pagpuyuya. Nakabisita, oh. Noy, baka nanay mo bisita. Ay dam, busog pa ko dam. Makaon kag atay. Vegetarian ako ma'am. Dili, kaong atay. Uy, te. Ay, pakaulaw ba? Beshi, nahadok yung jug ko ay. Uy, Bishi. Ayaw kadlok. Ako rin bahala ni mo. Bata! Aswang! Beshi! Mga aswang na yung may isuon? Dili, uy. Ilaro na squad. Unsa squad, oy? Pangalan silang GC. Muli na siguro ko, Beshi. Ay, sa kuli, Bishi. Panagsara ta magbanding. Unsa naman po na? Bishi, magmokbang ra na, oy. Mukbang og bata? Ay, Bishi, basi mag-vlog na sila taon-taon. Wanagi ko nalipay diri ay. Napingis ba? Unsa na pingis, oy? Uy, mga hangol jud kaon, oh. Kanay mong kauban. Pwede na nato kaunon. Tamok-tamok pa nakuktiyan. Lain na ninyo batasan, oy. Pasikat ba kay mo? Tama. Di pa na ako ni katapusan. Beshi! Ang bato! Bishi, ang bato! Bullshit ka, Beshi! Bishi, welcome to the family. Magana! Kinsay mo dawat sa akong gahom. Ay, nakoy kaila. Iya tagaw. Tara, Beshi! Mangita na katay! Bullshit ka, Beshi! Bullshit ka, Beshi!